Buenos dias, Kapag Laom. Thank you sa inyong unending support sa itong programa sa Zamboanga Peninsula Mission. Atong morning devotional kanadlawa, October 4, giuluhan kini, usa ka hulad sa langit nun, a figure of heavenly. Our text for today, makita kini sa Hebrewanon 9:1. Sapagkat inuod, ang nahaunang pakigsaad may kalagdagan bahin sa pagsimba ug sa yutanong dapit sa balaan. Ipakita usab kanato ang sanktuaryo sa kalibutan nga may duha ka tabernakulo. Susama kini sa usa dito sa langit ug giingnan ako nga hulad kadto sa langit nun. Ang kasangkapan sa unang tabernakulo sa yutanong sanktuaryo susama ni atong atua sa unang tabernakulo sa langit nun. Gikuha ang tabil, ug mitanaw ako sa balaan sa mga balaan, ug nakita nga ang kasangkapan sama ni adtong atua sa labing balaang dapit sa langit nung sanctuaryo. Ang pari nagaalagad sa duha kalawak ni adtong yutanon. Kada adlaw, siya musulod sa unang tabernakulo, apan kausa lang sa usa ka tuig, siya musulod sa labing balaang dapit aron sa paghinlo ni inigikan sa mga sala nga nadala didto. Akong nakita nga si Jesus nagaalagad sa duha ka mga tabernakulo sa langit nung sanktuaryo. Ang mga pari misulod ngadto sa yutanong uban sa dugo sa mananap isip usa ka halad alang sa sala. Si Kristo misulod ngadto sa langit nung sanktuaryo pinaagi sa halad sa iyang kaugalingong mga dugo. Ang yutanon mga saserdote gikuha pinaagi ug kamatayon. Busa dili sila makapadayon ug dugay. Apan si Jesus, saserdote sa walay katapusan, pinaagi sa mga sakripisyo ug mga halad nga gidala didto sa yutanong sanktuaryo, ang mga anak sa Israel kinahanglan mukupot sa maayo nga mga buhat sa manluluwas nga muapot. Ug diha sa kaalam sa Dios, ang mga kasayuran niini nga buhat gihatag kanato aron nga pinaagi sa paglantaw ngadto kaniya kita makasabot sa buhat ni Jesus dito sa langit nung sanktuaryo. Ug diha sa kaalam sa Dios, ang mga kasayuran niini nga buhat gihatag kanato aron nga pinaagi sa paglantaw ngadto kaniya kita makasabot sa buhat ni Jesus dito sa langit nung sanktuaryo. Ang pagkamatay ni Jesus sa Kalbaryo, siya miingon, natapos na. Ug ang tabil sa templo, nagisi sa duha ka bahin. Gikan sa taas ngadto sa ubos, kini nagapakita nga ang mga pag-alagad sa yutanong sanktuaryo nahuman na sa walay katapusan. Ug ang Dios, dili na makigtagbo sa mga saserdote diha sa ilang yutanong templo, aron dawaton ang ilang mga halad. Ang dugo ni Jesus giula, nga kinahanglan siya mismo ang muhalad diha sa langit nung sanktuaryo. Maingon nga ang saserdote misulod sa labing balaan dapit kausa sa usa ka tuig aron hinluan ang yutanong sanktuaryo. Ngan si Jesus usab misulod sa labing balaan nga langit nun sa katapusan sa 2,300 kaadlaw sa Daniel 8 ni adtong 1844. Aron mahimo ang usa ka katapusang paghinlo alang sa tanan kinsa magbenepisyo pinaagi sa iyang pag-ampo ug busa aron sa paghinlo sa sanktuaryo. Ibabaw sa dapit diin nagtindog si Jesus atubangan sa arka atua ang hilabihan kahayag nga himaya nga dili nako malantaw. Murag kini og trono sa Dios. Samtang ang insensyo mipaibabaw ngadto sa Amahan, ang labing maayo nga himaya miabot gikan sa trono ni Jesus. Ug gikan kaniya, giula ngadto ni adtong kansang mga pag-ampo mipaibabaw sama sa matamis nga insenso. Alang sa pagpanapos, sumala sa teksto nga naasoy sa Hebrewanon 9:1, naghiskot kini ug pakigsaad, kalagdaan ug balaang dapit sa yuta. Sa diha nga si Kristo gilansang sa krus, miingon siya, natapos na, unsa man ang kahulugan niini. Aron masayod ta, kinahanglan nato balikon ang sanktuaryo sa karaang tugon. Ug saptan pag-ayo ang punto, ngano kini gibalikan paghiskot sa bagong tugon,
hilabi na sa libro sa Hebrewanon. O kini nga mga pagtulunan, adunay kalambigitan sa tanan sa tagna ni Propeta Daniel dito sa Kapitulo 8:14. Diha na hasulat ang pinakataas nga tagna nga mao ang 2,300 nga mga adlaw. Naglambkod kini sa tagna gikan sa mando ug usa ka hari, si Haring Artaxerxes ngadto sa tagna sa pagkaantay anhi ni Kristo, ang iyang pagbautismo, kamatayon ug pagkabanhaw. Ang sangputana ni ining katumanan sa tagna mao ang 1844 kun diin nagsugod na ang paghukom sa tawo pinaagi sa Ginoo. Gikan sa pagkabanhaw ni Kristo, siya mikayab sa kalangitan ug atua karon sa atubangan sa Amahan sulod sa labing balaan nga dapit sumala sa naasoy nga hulagway o kung hulad sa yutang sanktuaryo panahon ni Moses, sumala sa Espiritu sa tagna sa Early Writings, pahina 252 to 253. Mag-ampo kita. Amahan namo sa kalangitan, imong ngalan, pagadaygon sa walay katapusan. Kami mapasalamaton kaayo sa mensahe nga among nabasahan karong adlawa, nga nag-remind ka namo sa kung unsa ka-importante ang sangtuaryo. Pasayloa kami sa among mga sala ug salamat sa pagdungog sa among pag-ampo. In Jesus' name we pray. Amen.